Usab ta diri. Lingkod lang ta diri, ari lang ta diri lingkod. Di, uli na lagi ta. Gipangita na kong mama. Uy, unsa man? Unsa man? Kadiyo ta kani mga 30 minutes. Dili ra man 30 minutes. So, ari lang ta. Wala pa kayo taw ba? Ayun sa sige, para ito pala mga tao di mga agyo na. Uyab tando, sikag ikap-ikap na ko lain na mo eh. Ay, nga naman di ay. Best friend na tao, dili ta uyab dili na lain naman. Uyab man lang Ikap ko na takod kay kanang pwede lang gud man. Pwede lang mag-uyab ka. Kanang wala mo taw diri. Unsa man kay Kaliwat siguro ta. Uy, di ta magpwede magkunay makilatan ta. Kaliwat? Unsa kaliwat? Di ta pwede kay ang imong lolo ug akong lolo na. Yan, nananasa na imong tiniguang dali. Dili lagi pwede kay lain lagi akong ganahan, di lagi ko ganahan nimo kay batiya sa gnaong nimo eh. Sila sa kadiyo ra kayo ba dali. Di lagi ko eh, kay nana ko gisaaran ngadto na babae. Sugtunon na ko ato niya, ikaw magsigag kuan kuan niya. Kahila sa bintana mo ses. Ses, Koto. hoy kay balok ko na walay nakalabaw ani akong kagwapa do. Lagi ang kagwapa nimo kay endangered man na kana bitaw. Endangered? Tagsa na makitaan ba? Sus, kahilas ba Mo nang ikaw. Ah, sige, ana na lang be. Kanang kung dili jud kanako. Oh. Kay di jud kanako tagaay na lang ko og kanang kuan di kanang bagay-bagay sa Ako ka nang angay sa imong naong. Na ako ka kuan nimo. Kato ko amigo. po. Basta makakita kay kato. Pangandam lang gidaan kay ang imong kalibutan muhunong. Muhunong ba mura kag ma Ngano mo? starstruck ba kanang mutag ma shock ka ba kung sa iyang ka gwapo. Ako. Lagi oy. Ah, ganahan man kog kanang mga gagmay height sa man nimo Ah, ba kay. Maumao ra. Gamay ra ligas. Ligas sa gamay gyud. Kato murag kauyon jud kato kay basta ako. Nya og di ko kauyon unsaon man ti ka? Og di ka kauyon. Putla ni akong tudlo. Ah, kana. Sige. Tara na. Asa man na nato makitaan? Dito sa luyuan ng kalubihan. Diha ila ipilitigian na. Sige. Oh, asam ta gindi ra man nila. Oh, dito deh. Oh, tara. Bye. Mo na ko giingon nimo. Ay. Ano ni akong amigo na? Ako irito nimo ba kay dili di man di ko mosugot nimo kana na lang siya. Ah, amo na bi. Uyan na ka. Uyan na ka. Ayun ako, gwapa naman. Lingkod sa diya. Kay, chika-chika sa ni minawa mi. Oh, sige. Anaon pag diskarte. Anaon, lingkod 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 lingkod. Ay, ako dai si Chichi. Unsa man imong girito nako? Una kana kay guwap kay na. Ano sa lina? Ako, di man lang ko kasabon sa iyang jawi. Check man. Ayun na kay na. Ang iyang istoryan. Ah, rana, balik-balik ka ng istoryan. Sa iyo kay. Di ko kasabot ang si Jesus, okay na na. Uy, mintas kayo may pangala. Nasa wala kayo yap. Lako. No. Ha? Unsa giingon ako ni? Unsa atong consequences? Ana ka na. Di ko kauyon kay. Di ko Ito kauyon. na kong kuan. Putlo na kayo mong tudlo. Tudlo sa tuloy. Tudlo, tudlo.